Good afternoon sa inyong tanan, guys. Good afternoon sa inyong tanan. Ako'y Sito Pokbang karon. Kanon. Utan sika na hukbang na utan. Salamat sa pag-sponsor karong gabi na sa house 55. Ma'am Rebecca, please. To, mamigay kaon. Thank you sa pag-serve sa mong kaon. Madam, ay pa'y subak na isda. Kaon na mo ron hukbang may hukbang. May kaon na mo ba? Utan, tirada, vitamins. Isda. This. Ang dami sa mong tudaan mo. Utan ng Bisaya. Lami isnan. Hukbang na mo ron, utan ng Bisaya. Bakan og isda. Na pinirito. Pinirito na isda. Sa ito na magdungag kaon ako, arala mo dila. Akong idol si Boy Tapang. Kumusta ako, Boy Tapang? Boy Tapang. Jamming tagkaon, Boy Tapang.